Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Minerva, minyo ug may duha ka mga anak. Niyang magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong kamanghuran. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Unsama, manglatog makipirting ni Lola. O anak, maong ikaw matug kag sayo ron, ha? Okay? Yes, Mama. Yay! Daghan na ba kay slides dito? O nya, nasay monkey bar. Yay, ganahan ko na, Mama. Maong sige na, katog na. Good night. Good night, Mama. Oh, andam na ta na mga danunon, kay mga dito na ta? Andam na, Noy. Nahakot na ta ng sasakyanan. Oh, na, hala, sige. Bugi ka na ta. Ikaw man maoy mo drive sa multicab, no? O, Noy. Oh, amping sa pag-drive, ha? Narabay mga bata sa kini mo. Asas mama pod. O, Noy. Day, dali na. Excited ako, Mama. Sus ba yan yung bata, awi? Naibaw ko ay gabi ipagyod kang excited. Doon na ta, Mama. Layo-layo pagyod na. Minerva, bata ko, te! Ay! Ang gawa, Noy. Katong nakabangga ninyo ba? Nag-practice pa mo di ko nutog drive? Mao lagi. Salamat na lang ko nga waray kadaot akong pamilya. Alagin, Noy. Ya, okay naman ka mo ni Minerva. Okay, awi. Na-check na Miss Dr. Ganiha. Wala may maunsa si Jasa. Salamat yung taon, Noy. Kaya si Mama, nabala ka yung taon ninyo. Birthday rin taon niya ron. Mo nagiingon do nga dili ta mag-celebrate sa gawas. Adto lang sa bahay. Kay basin maong mahitabo ni kay doon na pa unyay mas grabing mahitabo sa unahan ko na. Di padayon pa ta. Mawag yun, Noy. Adto na kita sa bahay ini. Dili ko ganahan kaon. May lami. Unsa ko'y way lami, nak? Favorite man na nimo. May lami, be. Unsa? Day, nagdaot mo si Inday? Umpot na ng bata, awi. Pilian na magkipagkaon. Kana dahil ganahan kayo niya mo imong ipakaon niya. Pero may man bitaw. Kano sa mo ganda na ako gipugos og pakaon nga di niya ganahan?
Sira may moingon nga way lami. Ha? Jasa! Jasa, kaon na dire! Jasa! Asa naman ang bataa eh? Jasa! Jasa, asa naman ka? Jasa! Ni, aram gud kay ka din he. Ganihara ko sigig sangtit ni mo, di man ka mo tubag. Jasa! Tubag ko no! Ning mga nangagi, mo ni ako nabantayan sa akong anak. Magsige lang siya kinuktok. Kung nakoy pangutana, mutubag siya pero taod-taod pa. Dili dayon makatubag. Usahay, awayan na mo sa kumbana, kay mubo manggod ko pasensya. Mo nang makasab-an yun akong anak. Ilabi na akong oras na stingkaon. Unya, matagbaw pa ko pangita niya. Unya, bisag kapila na nako tawkon, dili mo tubag, bisag naarade siya sa duol. Unya. Yun siya mong bata. Inday, hilom na, hilom. Hilom na ha. Da, kung gikasab-an, oy. Kapila ko magsikik tawag. Aron mo kaon na. Naares dol, digit mo tubag. Saan ka dayo eh? Para ka na lang. Da, umasan na ako dapati, uroy. Ako rin gipasabot nga kumutawag gani ko, mutubag dayon siya. Unsa ang pagkasabot kung tas ama sa limog tingog? Sige na. Ako ni balag mo pagkaon niya. Mahuway lang dito kay basin o gikapoy-pod ka. Ay, sorry Lord. Tungod sa kamubo sa kong pasensya, nakasabaan ko na hinuon ng akong anak. Magit ko'y ayong pagkainahan. Minerva! Oh. Minerva, magdali! Nga naman ron. Minerva! Masa magkahinay tabo? Dong? Ang tawa si Indayo. Mura manig nagsisure. Ginoo ko. Dong, dadong tadayin siya sa ospital. Naay epilepsy ang inyong anak. Unsa, Dok? I don't know if present ba ni nga behavior sa inyong anak. Kanang repetitive movement, such as lip smacking, ingon man, rapid eye blinking, temporary confusion, ug kanang maghinuktok siya. Ginoo ko. Maodi ay. Dok, sa mahinungdan ani. It could be sa mga kaliwat or naa siya'y head trauma nga nakakosa ni. Doon na ba siya history nga na-aksidente siya? Unsa, Dok? Nagkahilakay ko sa kong nahibawan nga naadi ay epilepsy ang akong anak. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, matod sa doktor, pwede ko nga kaliwat ni siya o baka ha na ay head trauma ang akong anak. Wa man sab may mahinumdum nga naami kaliwat sa kumbana nga naay epilepsy. Pero nakasuway mi nga na disgrasya, pero nagpa-check up man dayon mi adto og doktor. Ug matod pa sa doktor, okay ra mi. Posible ka nga nasayop ang doktor adto ug wa mi niya ma-check up og maayo. Ikaduhang pangutana, doon na ba'y tambal sa epilepsy o hangtod sa hangtod na gyud ni nga naa sa akong anak? Delikado ba ni? Makamatay ba ni? Dili pa ni makaapekto aron magpuyo siya sa normal nga kinabuhi hangtod nga mudako siya? Ikatulong pangutana, unsa may angayang likayan aron dili ma-trigger ang iyang sakit? Luwas ra ba nga mo eskwela siya bisag naa siya epilepsy? Unsaon ako pagsiguro nga dili siya mauwawan o ma-discriminate sa eskwelahan tungod sa iyang sakit? Ikaupato katapusang pangutana, mahimo ba nga mula pa sa iyang dosage kung malimtan ang pag-inom sa tambal? Unsa masab nga pagkaon o lifestyle ang makatabang sa iyang kahimtang? Unsa man po'y mga side effects nga akong bantayan sa iyang medisina? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Minerva.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O dribas mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal mga problema, ato ni Elin Bathan ang bahala niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, imo to na kunin basahe. Life is too short. No replay, no rewind. So let us enjoy as it comes. Why rewind eh? Ang mahitabo og karon dili na ni mausab ugma, kailangan ng pizza ugma, ha? Ayo pinang ugma na lang ba nga nang kamit ang manyana habit ba? Ugma na lang ana next year na lang ta mag-reunion next year usa ka tuig na diferensya sa imong edad. Next year na lang kumatin sa tong reunion. By the way, kanang magatin og reunion na, may mga uban bitaw, banding na siya, banding ha, dili bullying. Purbida na ko natin ng reunion na unsa ba tong ating usa dito ng bully man, dili maayo. Ang intelligence sa tao dili lang academic ha, daghang klaseng basihan sa intelligence sa tao. Dili lang imong grado sa eskwelahan, daghang basihan. Okay? So ang atong matatampo karong adlaw si Minerva. Minyo ni siya, may duha ka mga anak, taga Cebu City. Wow! Musta naman ang mga taga Cebu City, no? Musta naman ang atong mga empleyado diya sa kanhi empleyado. Kaya wala naman siya nang retire naman ng uban, si Joy Alo, Susit Kulina, Malu Bakalan, si Lulu Nietes, ug si musta naman ang taga San Fernando, San Fernando, Cebu, Eric, ug si Lorna Manugas, Samuel Dison Pero, kanang parente siguro na po sa akong parente, no? Si Nestor Dison Obra, apelido na ko ni si Nestor, ug si isa pa ba akong great uban? Balik na ko great ning si mga Baruga family. Salamat kayo Sir Ernie, patabang mo na ko decide dun sa akong paliton, 45 degrees ba nga pipe or 90 degrees pa. O bilang paitan ingultahan ako sa may Bright Century Hardware, lipata maling lang, sir, sa mga angle 45 or 90. Okay, akong gignayin ko, ma'am. Wag ko kalibutan na naman, may pitang tambal pa na kay balo ko, doktor ko. May ganit kay na si Ernie Baragan ng tabang lang. Thank you very much, sir. O mga taga NA Shooting Range, mga Mayol family, o taga des Argao. Okay? Going back to our sender, si Minerva. Sa maning problema ni Minerva. Unang pangutana, mato sa doktor, pwede daw nga kaliwat ni siya o baka naay head trauma akong anak. Wala man sad ni mahinumdom nga naami kaliwat sa akong bana nga naay epilepsy. Pero nakasuway mi nga nadisgrasya pero nagpa-check up man mi dito dayon ug matod sa doktor okay ra man mi. Posible kaha nga nasayop ang doktor ato wala mi niya ma-check up ug maayo. So ang imong anak mo ay ituhuan nga naay epilepsy. No, daghan man ning klaseng epilepsy naay grand mal sumasa kung may balaan, na absence, na pitimal, nga murag matter of seconds or minutes ra nga bawa kasi mong kagalingon. Ang kanang grand mal, tonic-clonic convulsion nga ang atakihon, kanang makuyapan yun, pila ka seconds or minutes, no? Buwa ang baba, manay kuyaw kayo, dili maayo nga mo drive og motor vehicle or mukat-kat og taas nga pader. Ang hinungdan aning epilepsy, daghan, no? Head trauma, sa pag-deliver, basig traumatic delivery, dry labor, or whatever, wrong presentation, cephalic, o infection. No? Ang pamaagi na mong mga doktor, pagsuta, kung ang usa ka pasyente naabay epilepsy, is amo ni siyang eksaminon pinagi sa electroencephalography. Electroencephalography. Kini siya, lahi ni siya sa electrocardiology, kanang EKG ba? Kaysa kasing-kasing man ang EKG. Ang kanang EEG, electroencephalography, ari na sa head na anay mga
mga electrodes nga ibutang nga depende sa brain waves makita, especially sa usa ka neurologist, mahibal-an kung naabay abnormal tracing ang pag-function sa utok sa usa ka pasyente. So to confirm whether epileptic ba gyud is electroencephalography. So daghang mga hinungdan ani Ma'am Minerva, no? Ikaduhang pangutana, duda ba ni tambal aning epilepsy o hangtod sa hangtod na gyud ni nga naay akong anak? Delikado ba ni? Makamatay ba ni? Dili ba ni makaapekto aron magpuyo siya nga normal nga kinabuhi hangtod nga mudako siya? Naay tambal ang epilepsy. Di kasubo nako nga murag lifetime na gyud ni siya, no? Delikado ni siya kung ang inunta ang aktibidad sa usa ka epileptic nga tao risgo. Balitan mo lagi na mukatkat og mga habog ng mga lugar, dili gyud siya advisable mag swimming or drive og mga motor vehicle, motorcycle ba kuan. Makamatay ni kay he is more prone to meet some accidents. Makaapekto ni siya ang pagpuyo although ma-maintain ni siya og mga tambal. So sa may mga tambal sa epilepsy, no? Daghan, tigritol, no? Carbamazepine, no? Nay dilantin, nay lamotrigine, nay dipakot, no? Daghan kayo na yung mga tambal. Mamili lang mo, ha? Mo ni usa mga tambal nga akong iresita sa akong mga pasyente nga nay mga seizure problem. Ug akong balikon, magdepende sa klase sa seizure, ada grand mal, absence or petit mal o mga dili kayo grabe. Ang pinakagrabe ani kanang grand mal epilepsy, no? Ikatulong pangutana, unsa may angayang likayan o dili matrigger ang iyang sakit? Maglikay kag kanang mga moving lights, no? Labi na karon Pasko, no? Daghang kayong mga dancing lights na mga Christmas tree, ha? May mga disco-disco. Abuid lang mayingon anak kay mutotok na siya mga dancing lights o mga lights nga nagtuyok, maka-trigger ni siya og epileptic attack. Luwas ra ba nga mo eskwela siya bisan naa siya epilepsy, pwede raman siya mo eskwela. Maintain lang sa tambal, careful lang katuingon ako nga dili mag-drive o mukatkat o muanan ng mga lugar nga mag-swimming nga way kuyog. Pwede ra gud pod mag-swimming nalay kuyog nga simbak kog atakihon ay katabang, nga di kay magsulo-sulo lang. Unsaon nako pag siguro nga dili siya mauwawan o ma-discriminate sa eskwelahan tungod sa iyang sakit. I-maintain lang og kuan ma'am. I-maintain lang og anti-epileptic nga medication. Akong balikon, naatay carbamazepine, dilantin, phenobarbital, naatay lamotrigine, naatay dipakot. Daghan kay mamili lang ka, ha? Ug pindi po sa imong budget, no? Okay? Ikaw pa og katapos ang pangutana. Mahimo ba nga mulapas sa iyang dosage kung malimtan ang pag-inom sa tambal? Unsa man sad nga mga pagkaon lifestyle ang mga tabang sa iyang kahimtang? Unsa man po'y mga side effects nga akong bantayan sa iyang mga medisina? Well, naaman tayo recommended dose depende sa iyang weight, depende sa klase sa epilepsy. Wako ka kuan pug pila pug usa ka dako puning kining inunta imong kuano imong anak, iyang mga anak niyang nasakit, no? Magdepende, napidepende. Kaya kami mga doktor, we will be guided according to the chronicity of the illness, sa weight, sa gender, mga na, hanggang kuana. Ang lifestyle, kuan na yun. Kanang careful lang. Pagkaon, wala may ginadili, gawas kong allergy. O ang mga tambal, wala may side effect. Basta kay recommended daw sa doktor, tumanon lang. Ug makapalta, di wala tayo mahimuad to, succeeding dosage, tumanon lang kung pila may inunta dosage nga ihatag sa imong attending doctor. Preferably ang doktor ani is neurologist. Ako, psychiatrist man ko, pero na ako mga pasyente nga akong gibisitahan og mga dipakot, carbamazepine, mga phenobarbital, na ako mga pasyente ani. Alright, so inot nakasabot ka sa mga speaker ni Ma'am Minerva dinhi sa Cebu City ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Thank you very much. Kay nalipay po ko kay dimension may sa Catholic Mass Media Award dito sa Manila. Lipay po ko kay part pa po ko, no? Gitawagan, giteksan ko ng Ma'am Teresa Tirol ang atong script writer. So congratulations dak kung unsa may akong gibuhat ma'am. Sa mga na mention ko no dito sa Manila. So congratulations sa mga talents na to, no? Kay grabe ato mga talents. So you have world class yung mga talents, no? Okay, so from all basers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mao Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o
Maayong. Handumanan sa kaap. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rain. Sa dili ko pasugdan sa pagsahi-sahi ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit pinuguluhan, I Think I'm in Love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong ataltampo nagdasingan nga Rain. Paskwela ni Ate Nimus College. Lagi, day. Dili magidon ta ko musugot kay mahal biya kayo ni dinhi. Pero si ate mong gigustugod kay lagi. Nindot ko na ning eskwelahan. Tinuod mo sa day. Kaya afford naman ka sa Ate Nimo. Mao isulti niya, pero dili na ko isalig niya tanan, uy. Mahal biya itong kurso nga nursing. Mangita akong paagi aron dili mapugatan sa atin nako. Day, ito diba? Nakisulti Nimo. Unsa man? Siniya ba nga imong uyab? Oo nga na di ay. Doy, ay lukloin ha? Pero gusto lang yun akong ipahiba ni mo nga nakita na ko siya kausa. Kaya kuya ka parehas na ako. Unsa? Agboy na ginunta kayo ko konsultiyo ni mo ay. Pero gipanita naman ko na ako. God, ako lang gitanaw imong liho kung nakasulti na bas nili mo. Pero sa kong tanaw, marag, wag yun. Unsa? Sorry, Ren. Pero di na ako kayang itago nimo. Bayot ko. Unsa? Nagtuo magug kong naglibog lang ko sa akong pagkatao. Pero dili. Ang tinuod, dugala kong ingunani ug indinaya lang giday ko. Og gigamit lang ko nimo? Rain, gimahal ta ka. Tanan akong gipakita nimo sa una. Tinuod to, pero lahi lang gyud akong kalipay. Nila. Mong, I'm sorry. Karon nga naibaw na ka. Kalimtin lang ko. Makakita kag lalaki nga deserve kiti mo. Nila. Hilakay mo to ni mo, oy. Taga pa kay laki, oy. Di angay mag-uol. Kani, tayo na hilang regards ni mo. Pero duda, kumurog. Isa ka ganahan na to. Unsa? Paglagot pagod ka niyo, kaya bugiro niya. Kumaan ka ng ni chika sa kanako nga gibuli ka niya sa una o potot. Si Marky ba? Samot nga dili ko mainteresado. Nakan ba ko? Sige lang, nakamay dagdahan. Ay, ano kilak-kilak? Uy, di ba dati mong beauty? Ray, sige na. Please. Sagot na ba nga mag-dinner ta? Gahi ako ni mo, Marky. Di lagi ko. Please? Kay ba akong trip lang ni imo nako? Nala sa mo'y plano si mong barkada mong ako'y gitripan ni mo ron? Rain, promise. Nimura ko makafeel og ingon ani. Unta tagan ko mo chance. Marky. So, mabigay na gud ka. Grabe sa term nga mo bigay ha. Basta kay kagbaba yut. Nakauna-una lang. Wa may nilad kong hatagan ako sa chance, diba? Sa akong tanaw, sincere man sad siya. O sa pa, wala sad ko'y uyab.
Dili man siguro dautan kung mo-entertain ko glain, diba? Kami ka dyan. Pero, ngayon, taga sinoon. Ginana ka ni Marky, no? Secret. Ay, ganun. Kamara kang sikreto na ko. Ay, huwag sa mukha, B. Mag-andam na ko. Magkita pa mi ron. Pesta bangan, di ka. Aron mo, gapak ka. Saan naman ni Marky? Wala pa siya maabot. O, lagi. Nakasiguro kong mubigay na si Ray na ko ron. Basta, payag mo na ako, ha? Basta, sugto na ko ni Ray ko ron. Marky? Rain? Kanina na ka? O buti pasabot sa ko na dungog. Rain, paminawan ako. Nasayop ka. Nasayop ko sa ko na dungog? Magipustaan ko ninyo? Daan pa ko? Daan pag ikong tripra ni ninyo ang tanan. Og ako nga gaga nito, osad. Rain, paminawas ako. Ayaw na pakita pa na ako. Makitaan ko lang na Markiha sa inyong eskwelahan, makatilaw gito niya na siya nako. Ayaw na kyung pakigistorya na tawhana, ha? Likayigin na siya. Rain, please. Unsa naman sad? Paminawa na ako. Para unsa? Para laing bakak na sa tang mugawasan ng bakba ni mo? Rain, sorry. Gipasaylo na ti ka, Marky. Ayaw na lakog sa mukha pa. Please lang. Dali, aras panahon, no? Happy na itong graduate sa college na. Mag-happy niyo doon. Lagi, dali agad kayong dagan sa panahon. Bitaw! Anya, naro kayo na dungga niya. Mag-very party daw tao na ito mag-graduate. Mutungan ta na, oh! Sige ba? Okay ra gyud. Oh, day. Una lang pa nimo, ha? Say mo una. Dili ka madungan ako uli. Dili. Nakaikal na ko yugon. Manuroy ni. Unsa? Manuroy? Kagabi na aron. Basta, oy. Ako na lang gusto. Ano mo ko? Ay, palabi ho. Pagbilid sa mong kagalingon para ulikin mo. Sige, tanak po. Unsa? Iso to'y naglakaw ay. Mapauli na sad ko eh. Kaya di na mada. Medyo lipong nasad ko. Rain, ihatod na ka. Marky? Naaday ka? O, malagi ko makakita ni mo gandinos party. Ito nga ako, pero late na ako nabot. Mao ba? Hayaw na lang, magtaksir ako. Gabiin na kayo eh. Delikado kay para ni mo nga muli nga ikaw rong usa. Nga, kung naanap ka ni mo sa loob. Unsa may kalahian ko mauban ko nimo. Murag mas delikado pa mangganit tingali. Mau salamat na lang. Rain, nahiba kong naglagot ka po nga nako sa kong nabuhat sa una. Pero, that was 2 years ago. Na-realize na ko unsa ko kasalbahis that time, knowing nga, gikan pag ka nga broken-hearted ato. Unya, gipon ng pagin ako. Maayo kinibaw ka. O gabi na mo, grabe nga konsensya to eh. Sige na, ihatod na taga. Nga may hunong ta? Rain, gusto lang ko masayod ka nga hangtod ka ron.
Gusto paghapon ka. Buwang kay ko itong panahon na, Rain. Kinapada ako sa kong mga barkada. Ang tinuod, doon lagi ko'y gibati ato para nimo. Pero nitalang ako. Nahadlo ko. Di ko sigurado kung unsay ako na feel mo. Pero sa dihang gilikayan ako ni Mugsugod. Huwag ko makasabot sa kong kaugalingon. Gusto na kong magtarong aron mubalik lang yung pagtagan ako. Marky. Mahal ta ka. Mahal ti ka, ok. Bugok ko. Marky. Rain, please, give me another chance. Giyakan ko ni mo. Marky. Unsa? Kamu na ni Marky? Human sa yung gibuhat ni mo? Basin pa di kong tinuod yun nga nag-usab na siya. Maunang dali kay ka masakitan. Tungod kay humok kay kag ilong. Dali kay ka mada. Aka na kay gisudlan na ni mo. Ayaw bigit pagilak-hilak ha kung pasakitan na sa ganang tawhana. Ate. Andam kong mamawi ni mo. O ipamatuon akong ati ni mo nga nag-usap na ko. Salamat, Marky. Saan ako, Rain? Di, nagiti ka pasakitan pa. Tungod kay mahal kita ka. Salamat, Marky. Mahal sa tika. Is this love my side? Bully na ako sa una, pero bana na nako karon. 2 years after mini-graduate sa college, nag-propose si Marky na ako. Karon, minyo na mi, ug may duha ka mga anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Rain nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga dagulahan. I think I'm in love.